Minyo ko. Pero wa ako uyab. Wa di na problema, ako kang uyabon. Tigil ka. Tara, nahiraw ka dali. Nahiraw ka? Nahiraw ka balik. Sorry. Nasagad sa mga chocolate ito. Mali, chocolate. Magkano, sweet sabi, chocolate. Ayaw, maliti ka. Babae. Basta ay, kaya mga asawa lagi. Itong masawa ba? Asawa? Ay, kape. Kau mas bitin asawa. Amil ba? Pagkauban. Ako inom. Di, kalakaw. Ay! Tugtan lagi, pero yung motor ipabilin. Siyempre. Asuloy. Kabalo ba natin kaya mga to tiger? Tiger ba yan? Loy ba yan? Loy ba? Kisah yung iba sa sinumit. Ano ba? Dito kalakaw pero malakaw magalis niya. Ipabilin yung motor, auto. Ito ko na ikaw na. Ikaw masingit taxi. Ikaw gasol yan. Inom ka, ang role yun sa asawa sa pamilya. Diba? Uy! Suga! Ilaw na gana. Haligi ba na? Kung saan ba na? Haligi na ganan. Baba! Agrol sa asawa sa bana. Magpabarog sa haligi. Saon din ang haligi, di din ang kabarugon. Ang asawa magpabarog sa haligi. Wala ba? Okay. Sa bata gabi kinahalang ginag. Ayan kayo. Ngitit balik masa ni mo na. Barugon haligi. Usap. Binarugay. Hayag og magpabarog. Binarugay. Magpahayag og magpabarog. Maunay role na mong babae. Asawa. Isip asawa. Natural na. Natural na. Natural. Di ba mo malingaw og di mi magpabarog sa inyong haligi. Kisay unang engineer. Si Adan ko no. O si Iba. Iba? O gano man? Kay mamay magpabarog sa haligi. Siya ang unang nagpatayo. Mubarog din na iyong haligi o guwaming mga babae. Kasama ka. Kasi tumano to ani. Si Iba. Kaming mga babae. Kami wala ni kwenta. Dili man sa ingon nga wa may kwenta. Uyon-uyon ra mo naman. Pala na leader ba? Wala ni di man mo mubarog. Magsige ra mo padoy-doy. Unya kami magsigig ana. Onswa. Pero kasi may muna ko lato-lato. Laki ba ba? Babae kasi. Lato ni lato. Ato ni lato. Kita ni. Pauna. Usahaw mo magsinabot eh. Unsa man pre? Pero ikaw, May istorya man eh. minyo na ba ka? Ala. Ako? Ang minyo na ko eh. Pero nanako iyo. Mauna. Wala. Ako. Minyo ko. Minyo ko. Pero wa ako uyab. Wa di na problema. Ako kang uyabon. Sana all. Wa kay uyab unya. Unsaon man day ko nimo? Himuon ko nimo taw-taw? Uyabon ta ka kay. Unya na ko asawa. Saway bulin ra man na. So di ka ba na ko asawa? Nawag iuban ko nga uyab ba? Sabi niyo ko na uyab. Ikaw sila nga. Tayo, di pa kami niyo. Sugtol ko niya. Kaya mahadlok siya sa kong asawa. Ako sa gingna niya. Mahadlok ako asawa nga usara. Huwag gani ko mahadlok kaya mo uyab lima. Pinuaw na niyo ay. So ako pwede mo uyab eh. Ya pwede po ka akong sugton. Ngano man di man ka nakusugton? Kagusto mo ko niyo. Sana all. Nakagusto ko nimo. Nanguyab ka na ko. Nya ngano di man ka nakusugton. Ano to kayo mo? Wala to imong asawa. Dako. Makaingon ni ka na
Ay kung kabrasa sa tubangan guys. Ba? Masa mo, dilapas! Oy, oy ay kahadlok. Ay saan kahadlok? Balik! BTB, Cebu, break it down.